Nakasinati ka ba igsuon og mga persecution sa imong kinabuhi tungod sa imong pag-alagad sa Ginoo, tungod sa imong pagsunod sa Ginoo? Nakasinati ka ba og pagbiay-biay, pagdaog-daog sa imong kinabuhi tungod sa imong pag-alagad sa Ginoo? Padayon lang gayud igsuon tungod kay nag-ingon ang pulong sa Mateo 5 versikulo 11 hangtod sa 12. Ulahan kamo kung biay-biayon og daog-daogon sa mga tao o butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Sa bersikulo 12, paglipay o pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Usa igsuon kung nakasinati kaniana, padayon lang. Ayaw kaluya ug ayaw kabalaka. Salig kanunay sa Ginoo tungod kay ang iyang pulong nag-ingon nga dako ang ganti nga imong madawat dito sa langit. Dako ang ganti nga gitagana ang Ginoo sa matag usa nga mopadayon, nga mulahutay ug dili ma-discourage sa iyang pagsangyaw sa pulong sa Dios, nga dili ma-discourage sa iyang pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, sa pagpagamit sa iyang kinabuhi ngadto sa Dios. Padayon lang gayud kita igsuon sa pagkinabuhi nga minanduan sa Espiritu sa Dios. Padayon kita igsuon sa pagkinabuhi nga adunay Dios, nga makita ang Dios sa atong mga kinabuhi, nga kita ang makita nga kahayag ngadto sa uban. Kita ang mopasiguli sa kinabuhi ngadto sa uban, ngadto sa Ginoo. Sa maayo nga relasyon ngadto sa Ginoo, sa maayo nga gugma ngadto sa Ginoo. Kung labaw sa tanan igsuon, mahibalik ang pagtuo nga gusto sa Dios nga maangkon og mahitabo sa atong mga kinabuhi. Aron aduna kitay kaligon sa kanunay sa pagpadayon igsoon, kanunay kita nga mag-ampo. Permi kita nga mag-ampo sa Ginoo tungod kay ang Espiritu sa Dios, ang Holy Spirit ni Lord, dili gid kita niya pasagdan. Sa kanunay, nag-uban, nagbantay, ug nagpanalangin, nagdasig siya kanunay sa matag usa kanato, ug naghatag siya kanunay og maayo nga panghunahuna ug maayo nga kasing-kasing kadasig sa pagpadayon ngadto sa pag-alagad sa Ginoo. God bless sa tanan.